sabay ka at punta sa Davao del Norte Sports Complex kay opening karon sa Governor's Cup sa basketball and volleyball tournament. Sabay kining mga gwapa o gwapo nga mga players sa San Isidro. Tara, sabay ta, malagaw ta, mag-tour ta. Sige, sabay ta! Tara! Si Kids, mo ni ako ang palarong pambansa, first palarong pambansa. Kids, hi naman dyan, open Kids. Yes, ito'y a two-time palarong pambansa. O, dito sila yun, grabe. Grade 5 and grade 6 yun di sir, boss. Karoon mura nag-kinsa. Hello, Josh. The bra player na ako ni Josh. Apel sa akong vlog, ha? Yeah, college na sir. Asa man ka nga, ano? Ateneo. Wow. Sa course ni mo dito? AB Pulsay. Yes. Mag-ano ka? No. Yeah. Napit na. Okay mga dudes, happy to see ang ako ang Dafra player sa una. Johnny Rinyo. Jan. Thank you. Kumusta na Jan? Yes, sir. Okay, ang mga officials here, sulod na daw ta sa gym. Sunaan na itong mga players from Panabo delegation. Hello. Okay, players sa Municipality of San Isidro. Apel di ay kayan. Karena very good. Shout out yan. Shout out San Isidro. Yes. Shout out ako. Delegation from Talaingod. Mga kapamilya. Yes. Pero murag naulaw na ako. Hello. Torta. Ang ubang nasa toma, magpindot, ipupulindot, ang video po kasi na mga officers kada municipality. Hello Sir Dot. nag-next ako, huwag na daw sumunod ng lipuran. Babay Sir 5 eh. Because most of you guys were sa Hi Sir. board. Ang pangalan, Okay, mag-start na karon ang amukang opening karon. Oh, yes. Sir Manolan, si Sir Reggie. Basta volleyball gani nagisgutan. Huli ang mga banggiitan. Wow. Yung mga wow. Hapit na. Hapit na. Dili lang kay sa Davao del Norte. Handod sa region and national. Ganito ha. And international. Sir Manolan. Grabe ni. Saludo. Coach sa University of Mindanao. Pila ka years nga gunit ka ni Sir nga. Coach, nag-champion. 36 service. 36 years. 34 straight champion. Wow! Wow! Why pildi-pildi? Kailan gani ka nakamasa sa finals sa palarong pambansa? 6 times. Oh, sa palarong pambansa. Sir Manpulat na. Maabot pa ni siya sa international, di ba? Asa to Sir, Malaysia, katong Australia. Katong beach volley po Sir, di ba? Sa iba Sir, silver, but Sir, bronze. Bronze medal niya, international. Ready to teams from dahil na countries. Mo na si Sir Manolan. Pag-abot na din sa volleyball, ibuok Pilipinas ang Manolan. Si Sir Reggie, mo na amo ang regional tournament qualifier sa volleyball. Dafra, buntis na. Enjoy! Kalami balikan. Tukas na. Shout out Sir Mike! Sir Michael, shout out dyan! And Dr. Cyrus Cazuela. Hello Sir! And Sir Rifa Montes, Sir, hello! Yes! Puno-puno ang ato ang picture karon sa atong opening sa Governor's Cup. And abot salamat sa papakatilang nagawat hindi lamang sa mga proyekto nga pakisugdan hindi manusap sa paghinay-hinay kung awas kanila sa kalisod sa kinabuhi. Kaway. Yes! Rap from San Isidro.
Yes, ma'am. From Panabo City Division. And sa likod ng mga players sa San Isidro. Hello. Hello. Jimboy. Hello, boy. Yes. Yes, sir, Frank. Dr. Frank. Principal sa Garden City of Samal. Sa imo sa Samal. Sa akong wife. Yes. Tagum City, shoutout sa imong asawa, sir. Oh, Suntubi. Wala pa. Oh. Suntubi. Dato lagi ka kinural imong ipon. Drink ang parent. Yes. Mentor. Damay sa Vilya. Shout out na sir, mga official. San Isidro, Babay Mamon, ang Muse. Yun si Raul Consensino, principal sa Mamakaw. Yes, shout out sa mga teacher sa Mamakaw, sir. Yes. Sir Mark from Sawata National High School. Yes. Ang master teacher sa mathematics. Yes, shout out. Viscosity. Shout sa tanang guro na ko na. Yes. Yes. Asawa. Asawa na ko na. Yes. Participating teams namuhat ko na kung asa mo na binong sa ato ang basketball court. Dagang salamat. Requested to create 2 lines. Mapagding ginaawahan na mo 2 lines kung asa mo na bilong na dapit. Okay, si Ma'am Gay, yes, sir, Raul. After 2 years of being stuck in our homes, because of the pandemic, finally, nahagtagan na gitawag chance na mapahigayon o mapasiunga ang mga kalihukan, mga sports activities sa Manili Governor's Cup. Kaya katulangan, immortal will start sa atuang program. We will have first our energy check. Ayan, and as agreed by the production team, atleta gikan sa municipality of San Isidro. Wow! What an energy! Tagum City! Wow! Grabe na ganda! Gikan sa municipality of Calahigan! Wow! What an energy! Na natagaling sa Davao del Norte G. Grabe mga tikot kayo! Ang mga basketballista ang mga shoot. Andam. Ang mga basketballista ang mga musik o sport. Andam! Bueno, nandito na. Dali, duha ka.
open. Thank you so much, and once again, a round of applause. Hello, San Isidro, my beloved municipality. Shout out sa Japan. Lemuel. Yeah, ang among Dabra players, elementary. Hi naman, Queen. Hello, San Isidro. Balos, shout out si Dabra na mo ni. Mga players na ko, sana sa nagtudlok ako. San Isidro, LGBT. Yes, good luck. Namoy dula. Bye. Okay, humana ang opening. Ato na mi sa court. Yes, ma'am. So, baktas-baktas na diri paadto sa ato ang court sa volleyball. Hehe, from Samal. Yes. So, dara to ang mga katawan. Mga players. VIP. Very important. VIP na, very important. Hello, sir, from Asuncion. Yes, hello, shout out there, sir. Just mainit. Wala, sir, ate ko to, sir. Maximum level. Maximum. Sir, nadi na kanang i-apply gid siya nakatunan sa national. Wow. Mo gid. Nak, okay na, sir, kung saan ako nyo nag-alingas sa Facebook na ano ka? Kalentura ko? Kalentura galing ka. Mo ni ako, Dabra player na ako ni sa elementary. Dara pa akong isa kakuan, yes, player na ako. Tisoy, shout out soy, asawa mo pinakbilog. Sir, uyab ko, shout out. Tag si Rosemary nga gikuan mo? Ha? Alain to? Dapat na pangaran ka to. Itong landing boxer nga si Rosemary. Hello. Sa monte ang Dabra apod niya. Sige, shout out niya. Dali. Shout out sa family. Wow! Yes, correct. Sige. Iptoy! Two-time palarong pambansa. What did sila ya? Grabe. Grade 5 and grade 6 yun ni sir ba? Karon mura nagkinsa. Yes, Christian. Ang Prince Charming. Prince Charming namo sa player nako sa una. Division, no? Division siya, no? Ilang. Ay. Laban. Sige. Mao na to ang panahon nga nagluyan ako. Karon dito sa Davnor. May hapon. Dagko na sila. Shout out ni. Shout out mga palarong pambansa sa. Yes, na. Sige. Si Kids. Mo ni ako ang palarong pambansa. First palarong pambansa. Kids, hi naman dyan. Open, Kids. Yes. Mo ni ang ning-graduate sa nga Scholar Varsity sa University of Mindanao Tagum College. Karon na sa Capitol. No, Kids, no? Okay mga dudes, happy to see ang ako ang Dabra player sa una. Johnny Rinyo, John. Thank you. Kumusta na, John? Saan na yung year ni mo, John? Kanya, college. So sa imo ko ha? Agri-business. Wow. Pa-shout out. Hello, Pablo. Akong Dabra player po. Parang talaingo dyan. Sige, John. Shout out ka nila. Kasi may shout out. Ay, kita ko shout out. Sige na. Shout out ko ang STBA. Yes. Hello, Josh. Dabra player na ako ni Josh. Again. Josh, saan na may year ni mo ron? Kumusta na? Third year college na, sir. Asa man ka nga Ateneo. Wow. Sa course ni mo dito? AB Polsai. Yes. Mag-ano ka? Hello? Law. Yeah. Isa na lang katuig. Then proceed na pod og law. Sige. Sige, player na ako. Mo ni akong key player. Abot sa palarong pambansa sa volleyball. Karon namin nagkita. How dyan kayo kusog ka, Josh? Okay, thank you. Mga Dabra players po di sa Santo Tomas. Live ta diri kani edit ni. Masig palpakatan koan. Mga Dabra, hello. Kumusta naman mo? Okay na gyapon. Joy na lagi gwapa diri ang artista kaayo. Gimingaw mo na bro. Tama, mamno. Magamingaw. No.
Deped, manawagan na kita. Go na, go na. Well, ang stage ma'am. Attendance sa Deped kay gimingaw daw sa Davraa. Sige ma'am. Kasi kaway vlog. Kaya wa ko natabang diri sige na lang jud kog video. Okay, kaway na ako ang mga players, mga Davraa players na ako sa elementary. Karon mga dagko na from Sawata Central. Okay, mga players na ako dati sa elementary, karon mga high school na, grade 8, grade 9. Yes. Guwapo. Hello. Shout out! Yes, shout out. Shout out on Ejid! Yeah. Mga players na mo sa elementary, Central. Yes, Adam. Naong ni... Basta naman ka, Neil. Look mo na dyan, Neil. Saan ay grade ni mo, Neil? Grade 8? Grade 7 naman, no? Dako na. Si Jimboy. Si... Kasama ni? Si? Taga? Ay, 30. And si Longlong, ang among gwapo nga Davraa. Muna akong pinangga nga Longlong. Nalang na, shout out long. Wala yung ma-shoutout sir. Wala na ka ma-shout out. Si... Kinsa man ni? Julie. Si... Wala ko kaila sa iyo dyan. Shout out dyan ni Mama. Love you, ma. Ang gwapo nga dyan dyan. Okay. Tito, abang-abangan. Ang mahal kong San Isidro. Yeah. Punya mo ito na ko dito, mapilapil na ko. Yes. Sir Saigo, ang first referee for this game, our first game. Si Dr. Cyrus Cachuala. Hello ma'am, ang gwapa nga president sa Saido. Yes, hello ma'am. Ma'am Gay, amo ang future. Basta. Gay. Hello sir, from mga Samal. Hello, ready na tayo. Laban lang. Congratulations mama. Hello. Hi sa akong vlog. Hi. Nalaki kay Bibi Ron. Anak ni Janjan? Oh, imo di mama dai nimo Jan? Pakantahasa. Saan siya foreigner? Nepal. Ang babae imong anak. Ayan, pura pong Pinoy. Say hi! Hi to my vlog! Wow! Liwat sa mama. Liwat sa lola. Thumbs up! Thumbs up! Thumbs up! Very good! Meanwhile, Hantod sa sunod na nga mga videos, mga dula dinhi sa Davao del Norte Governors Cup Volleyball Tournament. Abangan dinhi lang sa Dudes Torta. Sa pagkakaroon, bye-bye! God bless everyone!